Imong sinilas unya ako imong pasinlan naraman dahil skillet sa motor dito ay Concern gamay. you that part of your life. Dili. Ayo. Marjo. Bakit tama drama? Napatay ko mayo anos. Lala pa ka na. Wala ni mo. Kobeda, kuya, kobeda. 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 Ganina na ko. Kobeda. Pagilom dira. Kobeda. Kay ikaw. Kobeda. Sorte ni Keken ganina. Kobeda. Bisan asa daro ka mapuyo. Imong mama nos. Ay naguna isguti akong mama kay wa man ko na nga ni kwarta. I don't- Pagilom na lang diya dahil Addicted to me, your money, your seat. mag English unya di kasabot sa English. Ay! Ginoo ko dahil. Ako dahil. Sa ko ka manupod. Kung mabog ani ibutang sa lugar Wa dili man mag ko nahubog kuan kayo. damay-damayon ang akong inahan. Wa ba na nagkasala imong akong inahan sa imuha ay. Wawan ko na bubay ko. Gani, dili na lang unta ka maghipon na lang kadira kung gipasangin lang ko sa sinilas mo, di man na imong sinilas ka ito'y man na. Stop talking. Ungon ni stop na ko nimo ba? Pag na Yes. dira. Stop talking. Bring you me. Di man ko bastos. Yes. I know that. Oo! Kani man si Ate Rizel ay mangitag away. Pagsatita mo sagingan ro. Nilaban man na sa kikin. Para man nag-utok sila. Dili ko. Dili ta ka ni magingana. Pagilom ba? Manong ako may pasangin lang nimo sa imong sinilas nga naramas kilid na sa motor. Kay mo sa isuot niya. Imo ada yang sinilas nga kaitoy man sana imong gikuha. No, stop talking. Shut up me. Shut up my breath of my life. You know what? Yeah. Mag-English gani ka. Unsa man kaya ko bagtan? Paghilom. Oh. Dadi ko pare ang Is- uban bayt nga bastos bisan asik. Snap. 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 Gilam ba kay maulaw ta dire. Wakoy el. Kuya Wakoy Rabe, el. ako dire. Wakoy el. Madami Ayaw ako ko nimo. ingana ni Mario. Ayaw ko ingana ni Mario. Ayaw ko ingana ni Mama nga mga bugok kay mga play. Pagilom ba kay nagpuyo ra ba ko dire day ay. Mga sa kay Nya, magbinastos gilaptan. ko. Wala man ka Madamay ko gilaptan. nimo. Unsa day ka? Gilaptan ka. Never mind. You do talk to me. You asked to me your language today. Yes. My dear. Oh my God. Sana all. My joy. Paghilom na ba kay? Oh. Di ba na gusto silang duli? Ano? Sana all. Amot ang bayo tati uy. Nikalit ra man saba. Mora ni mo Mario. Ibadlong na Kay ko mo ni- kong ikuan. Ibadlong na ko niti ay kapila pa. Ilong dira Saba, ka imo saba. man kung dauton diri sa laganday. Imo man kung dauton diri sa laganday. Paghilom, wa na ko nimo nagkinanglan buang ka. Oh, Ganera ko sige badlong nimo ba bastos kay kagkuan mo na una. Actually, kung mahubugan ni kay butang sa lugar dili kay magbinaso sa line. akong gaingon ganina, kamuuli na ko. Kamuuli na ko. Ikaw po'y magtigil. Don't worry, Bayot. No ask to me. Just At sa wakay labot sa kodang. ako ipahimutan nimo kay niuli naman sila pot. Naman imong gusto. Ay, ginoko is Keke. Keke, you want to see Keke about like me. I know right thing, Bayot. Wakoy labot. Madamay ko nimo ang Ay, sa akong pagpuyo diri ila Teresel, madamay ko nimo sa imong pagkakuan. ikaw day kabugok Badlungon. magod ka day. Di Buk ko magbag. lagi kung bright pa kawa ka nabilin dito Central. Nabilin ka sa imong kuan. Maestra bugok yun ka, wa ka ka-answer og math. Dili day. Ang ako alang day. Paghilom ba wa
Gibalok ka naman ka ganyan ha. Dili man binastos dili ba kay Dili na lagi ganyan, ko dili kung utstod. giputan. Dili lagi ko. Dili ko gusto nga kanang inganahan bitaw ko kay ako bitaw no dili ko gusto na makikpatol sa Ni, mga di payot naman bitaw ako nga magpahilak-hilak. dili ko gusto na makikpatol sa mga payot bitaw nga mga bukok pa yung animal yawa Giminga mo ng GB. Dira. Gimanyahan. kanila bitaw ko nagingon nga mulay na bitaw ko kanila Pailak-hilak. Kabalo na po ni mo nga Ikaw pa yung pag drama-drama ka. Ingana ka mayo ay nga ila kulit Ay ko glad na bayot. Kabalo na ko ni mo nga pailak-hilak yan ito. Stop talking of my life. Okay, stop talking na. Stop Kita ba? Grabe malaki kuwan. Buto. Burot na lang ito. Hindi ba ko gusto na mayo? Magiging ako mayo. Kapilan ako. How much? How much do you see? I can't see. Magpahilak-hilak ang kot ka. Ikaduha namin ni Sherwin nga imong dramahon. Dili Nasa ko niya mapailak-ilak bayot ka naman dunya mga keke diri bayot basta mag-imper na lang kas akong life. Gani, nga nung imo man kong biklon-biklon ana imong sinilas nga. Di man sada imong sinilas ka. Ito yung ba na imong giharbor. No credit in all. Maupit ang giaway ka ning itwit kay giharbor na nimong sinilas niya. No credit in all. Na, ako pa'y pasinganlan nimo nga nara na skilled sa motor. Bugo. Pagsaba lang kung magsilos kas imong mga laki. Oo na ni mo. Paghilom dira. Paghilom dira. Oh, hilam na mo, hilam na mo.